alam po ilakbit ang kining kapahid sa confession. Mga igsoon, ang mga sala, adunay mga sala na tinagman. Pero nganong pwede kining mahimo mortal. Tungod kay sala gani nga ikaw nasayon apan imo ang gibuhat, nakalapas ka na sa kalabutan. Mga igsoon, ang pagkinulson sa mga sala, mao ka na ang makapabalik doon sa Dios. Apan, lahi ang pagkinulson o lahi ang pagpangumpisan. Muslim o kalabanan, siguro nakanuwag na muna ini. Sa akin, mga Katoliko, ano po niyong kahapong patakaran na kumpisal, wak sa Biblia, di yun, nabasa ang kumpisal. Apan, mga igsoon atong gibataan na si Ginoong Jesucristo ni bibilin o sakramento sa kumpisal. Niingon siya, atong nabasa sa Juan 20:21, ingon nga ipadala ako sa amahan. Ako usab magpadala ka ninyo. Istoryahan namin, mga apostolis. O biha, huwi pa niya ulo sa mga apostolis. Diya sulod sa lawak. Iingnan niya. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kang kinsang sala na dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kang kinsang sala na inyong pasayloon, kini pasayloon usab. Grabe ang nadawat sa mga apostolis na pagkatsaon na nadawat na authority sa pagpasaylo sa akin. Naghisgot pa si Jesucristo nakasala sa mga apostolis kung personal, dili. Wala ginaingon si Kristo ang nakasala kininyo personal, wala. Kung dili kining sala naghisgotan, sala ini sa Dios. Bato sa Dios. Kung natungod yan na may suod, ako kinigilagit sa mga amit tungkol kaya ano na tayo umaabot na kumpisalan ng bayan. Karong Miyerkules, it's 11 oras, alauna na ito sa alas 4. Mga igsuod, ato kining kakunon, kung sa kamahinungganon, makahuluganon ang kumpisal. Dili na mabasta-basta nga haguan sa mga pari na wala ka na hinunggan. Maghinungganon kayo kaayo. Dili kan sa Lunes, suod ugma, tulog adlaw ni ang kumpisal sa mga pari. Kaya kung ang mga pari na sayo pa lang sila na dili ni mahinungganon o dili makahuluganon, nga magtukaw pa sa apan ang mga pari na sayo sila sa ilahang rule nila dawat gikan sa Dios. Kaya ang mga pari representante sa Dios. Ang mga pari kagikan sa mga apostolis. Sa pagpangumpisal kanimo nga nidungol ka sa pari, not only to come to the priest but also to come to Jesus. Dili lamang ka nidungol sa mga pari sa pagpangumpisal, kundi nidungol usab ka sa Ginoo. Kaya ang pari representative diri sa libutan nga mapasaylo sa atin. Pala ang kasulatan, ano na ba tayo mabasa na kumpisal? Ako na wala makantay sa itong mga kaakbang sa laing planeta. Ako ka nang mabata niya sa buwan, unang Samuel, Kapitulo 15, versikulo 24-25. Na si Saul isugit sa iyang sala na ni Samuel. Isugit. Lahit sa termino, pero pareho lang ang ni-confess. Pagsugit o pag-confess. So, synonym sa siya. Lahit siya spirit, pero pareho o meaning or ipasagot. So, ano na yung isa? Kaya ito. Gaali sa unang panahon sa mga Hudiyo. Sa mga unang mga kaparian sa Hudiyo. Kung ano na yung mga sala, kung sa'yo patod, ano na yung ceremonial na pagkabuhaton. Kung sa may lahang patod, magdala sila utok mo na langgam. Kung mabasa Biblia, makapasarmuan. Magdala sa utok mo na langgam, dahil sa timblo, kung sunugon ini. Ang aso, o ihugas, mao gamiton pagpapas sa pagpasaylo sa buong sa ano na seremonyal o ritual. Nawala ang ini? Wala. Apan? Mahigit na napaagi. Dili na maghanap ang mag-ihaw at manang. Tungod kay diya sa Hebreo 11 ang unang kasuguan. Dili hingpit. Una nag-iusap ni Kristo, ipaagi ni sa apostoles. Di na maghanap ang pagsunog ang itinanglan absolusyon. Absolution prayer. Manang kumpisal ka, at kung isugit,
ang atong mga sala. Before sa kondisyon, ato ang hinukukan, ato ang i-recall ang mga sala na nato kaniadto. Kaya ang sala kaniadto nga nabuhat nimo wala ka nang panghibalo tungod kay bata pa ka. Karon na panghibalo na ka, nakasala na ako na. Ato na mabasa sa Biblia na pagkahibalo niya, nakasala siya. Tungod na isugit ang masala. Dili sa uban, imuha dito sa. Gani si David at mabasa niya sa 2 Samuel 12, versikulo 13-14. Iningon si David, nakasala ako sa Ginoo. Sugit siya ni Nathan o inan ni Nathan si David. Ipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala. Kung sa di Ginoo ni David, si Nathan, ni kumpisaw siya ni Nathan. So aduna ay kumpisaw. Aduna ay kumpisaw na itso. Muna na ang makapapas kasat walay na ang kumpisaw na. Kay karong panahon sa Kurisma, atong ianda mga atong kasing-kasing na mahinloan kini kay ang Ginoo dili mutugha sa kalibutan nga muagi sa kalanan, dili muagi sa tuang dughan. Muna na ato ang mga sala, inagmay sala ato iniikumpisa. Kung sa may pinakabukat na rason nga nung pinakumpisa, aron ang kitang mulawa sa lawas ng dugo ni Kristo. Ito ang lawas ng dugo ni Kristo. Nang pagkaswerte na itong mga Katoliko, kaya kita nakaambit sa pag-usap sa dagway, sa Bible, sa panahon sa Santos Kamisa. Ang literal na nahimo ka na lawas ni Kristo, nabuhi. Pinsa man ang mukhaon niya na, katunamang andam, unang ingon ni San Pablo diya sa unang Korinto 11, versikulo 27 at 28. Ang mukhaon sa inom sa dugo, gananit nun, na dili takos o kung dili anay, dili andam, in short, nakalapas siya batok sa lawas o dugo ni Kristo. Nung nahinungdan nga kita mangumpisa. Kaya ang pagkaon sa naghatag sa kinabuhi. Iingon yan sa Juan 6:6. Ako mao ang nanako gikan sa langit. Ang mukhaon niini makapaton kinabuhi wala katapusan. So diha nga isuon ato ang hinulsulan atong mga sala aron andam pagkagudawat sa awas ni Kristo. Sa samang paagi adunay analohiya akong ihagag kaninyo. Ang kining sama kita sa usa ka panaksa nga hugaw pagawas atong gikanan ba naman isa lang pagulod original city katagikan sa mga katigulangan sa kung iyong minaroma 5:12 hugasan kini pinaagis bunya akong ibasa ko kanina Juan 5:5 hugasan kini paghugas na sama kita sa panaksa nalimpyo kagili bunyagan naman kita nga panahon na kita makasala sama na ang panaksan nagahugaw na po kita sa kumpisan makuha po kini. Kung dili ni makuha, sama na nalinawa kita sa lawas ng dugo ni Kristo, kung atong gisunod sa Kristo sa kasurahan. Kaya kung sa panaksan na ano yung hugaw, para po sa kasurahan, pura krasyan. Kaya kung wala kay pag-inulsod, kung pagsunod na si Mumasa, sama na si Kristo, imong ispagsunod sa kasurahan. Unang iingon sa Pablo, ang mukausapan o inom sa dugo, nga dili anay, dili takos sa kalapas, pakop sa lawas ni Kristo. Sa versikulo 30, tungod niya na daghan ang nagmasakiton. Ng mga isuon pagtulunan. Sa atong pagkinabuhi ng kalibutan na mura na kita o naglakat sa kadalanan nga bisa na sa atong ampi usahay kita magkahugaw. Kahugaw sa mga titasyon o kakasaan. Apan tungod niya na muduol kita sa kumpisanan aron kita makadawat sa pasayo kasatan. Amen.